Cebu City Mayor Mike Rama, Vice Mayor Edgardo Labella ug 12 ka mga konsihal gipahamtangan og suspension kini gumikan sa pag-apod-apod kaniadto og calamity assistance sa mga empleyado sa syudad. Konsehal Margot Osmeña nga wa malakip sa pagkasuspenso maong milingkod karon isip acting mayor si Nico Serino sa report. Alas 10 sa buntag miabot sa City Hall ang mga opisyales sa DILG aron pag-serve sa suspension order. Giganid nila ni Regional Director Attorney Rene Bordios ug City Director Attorney Danilo Almendras ang mga opisina sa mga opisyales. Giuna ang buhatan ni Mayor Mike Rama, dayon kang Vice Mayor Edgardo Labella nga wala sa ilang opisina. Gisuspenso usab silang konsehal Nestor Archival, Mary Ann de los Santos, Dave Tumulak, Hans Abella, Cicinio Andales, Alvin Arcilia, Bob Cabarubias, Nida Cabrera, Jerry Carillo, Alvin Dizon, June Gabuya ug Noel Wenceslao. Mimando ang Office of the President og unom ka buwan nga suspension tungod sa pag-apod-apod sa tag 20,000 pesos nga calamity assistance sa City Hall employees ni atong 2013. Hinuon sa memorandum gikan sa Executive Secretary, dili gyud hinuon mahog nga unom ka buwan kay gikinahangang ipatuman kini sulod lang sa ilang termino ug matapos na sa pagsugod sa bagong termino kung napili man pag-usab. Hangyo sa DILG, tahuron ang legal order. Well, we expect that the officials concerned would give due respect to it. After all, it's a legal order to us and to them. Human maserve, milahos ang DILG sa opisina ni Konsehal Margot Osmeña aron pa panumpaon isip acting mayor. Apan wala si Osmeña. Samtang si Konsehal James Cuenco ang gitudlo nga acting vice mayor. Wala malakip sa gisuspenso sila si Konsehal Leia Hapson, Richie Osmeña ug ABC President Philip Zafra. Yes, actually we have an opinion on this matter already, 2012, DILG Opinion 034-2012, which allows the remaining members to constitute a quorum. Those members who are still remaining in the council will be the basis of the computation of the quorum. Pasado alas 11 na miabot si Osmeña sa City Hall nga mainitong gihangop sa iyang bana nga si Mayor-elect Tomas Osmeña ug mga kaalyado sa politika. Gikan na siya nanumpa sa City Prosecutor's Office isip acting mayor. I just want to assure everybody that we will continue to make sure that the basic services are, of course, even better. Unang memorandum nga iyang gipirmahan ang kamanduan sa mga barangay kapitan ug mga department heads pag-uli sa mga sakyanan nga gi-issue sa City Hall. Hinuon wala malakip niini ang mga police ug traffic vehicles, fire trucks, garbage trucks ug emergency vehicles. Gipugnan sab ang pagpagawa sa salapi gawas lang sa mga bayranan ug sa suhulan sa mga kawani sa City Hall. We never had a clear idea of how many vehicles were purchased, who they were assigned to, and every time we would ask, we were never given an answer. So we have to find out where they are and if they're being given to the proper people. Nico Sereno, Balitang Bisdak.